Mayapan man ang ilang panglawas sa panwagid kini magpalupig ang mga Sugbuanong grupo nga PADS kon Philippine Accessible Disability Services. Kinitungod kay nanghawd sila sa gipahigayong International Dragon Boat World Championship nga dito gipahigayon sa Thailand. Atong ilailahon mga kapuso kining mga atletang garbo sa Sugbo. Pinaagi sa report ni Nico Sereno. Gisugat og heroes welcome sa ilang mga higala ug pamilya ang PADS Elite Philippine Para-Dragon Team. Kinitungod kay dala nila sa ilang pag-uli, dili lang usa kundi upat ka mga gold medals. Nunot kini sa ilang pag-apil sa 14th International Dragon Boat Federation World Championships ni atong Agosto 20 ngadto sa 26 sa Pattaya, Thailand. Ando po sa umbrella ng Philippine Dragon Boat Federation, nag-represent po tayo sa para-dragon category. Tayo po ay naging world champion. Hindi lang po world champion, world record holder pa po tayo ng 4 na category. As a team captain, I'm very proud of my teammates because we survived. It was just a dream to even play. Pero now, the Dragon Boat really changed their lives. Grabe ang impact sa sports. Si Kent Tumangan nga tuig kapina nga miyembro sa grupo malipayon sab nga nakabot nila ang kalampusan. Naputol ang iyang tuong tiil kaniadto tungod sa impeksyon. Nakita ko lang video dito ko na-amaze nga, sir, pwede ko mo tryan na yung sport siya. Pwede daw niya, dapat mamatag sa iyo kay sa iyo daw lang full time. And mo to nagpahatod ko sa papa, mo to first day na ko suway kay grabe kapoy kayo din. Mo nakaganaan sa ko. Proud usab ang iyang hinigugma nga very supportive sa iyang hilig sa sports. I'm very proud niya because since ako PT man sad ko, so it's really fulfilling for me nga makakita na may break sila og mga barriers siya and all the team, the rest of the team nga ni break sa barrier. Gilauman nga moapil ang maong grupo sa kompetisyon didto sa France. Uban ni Lian Sinkulan o Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.